and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina! Kasiloy, niya ba ang nagtaas sa mong palita? Nasa gawas, Commander. Sila. Kung may nakaikyas man, may nakabalita na unta dayon sa tabo sa regional. Apan wa manggit Commander Lucio. Kung may mga buhi man, apan labing siguro, bihag na sa mga kaaway. Ang tanang mga armas o mga daghang mga bala nga nailog unta nila ni Karoli sa kampus sa mga kaaway. Nailog pagbalik sa mga kaaway. Kaano kun? Apan masanugo naman kinabuhi sa mga kauban sa regional. Kinsay nangu sa mga kaaway nga misong sa kuta sa regional. Usa kuno ka Colonel Ronald Joaquin. Oh, namiligro sila si Ka-Andres o Karodi. Ka-Agnes. Kalosyo, maapsan pa nato silang duha. Gukdo nato sila si Ka-Andres o Karodi. Aron ilang mahibaw anong nahitabo sa kamando ang regional. Ug dili lang nato pahibaw si Camire. Hain si Camire. Hain siya. Nahinanok pag maayo. Magandang kausap. Ka-Agnes, kuyog ka lang. Oh, Kalosyo. Magdali ka. Maabsan sa si Karoli. Kumusta ka, papasyento? Dili ta mamahuay, Karode. Kinahanglan sayo pa makatabok na ta sa pikas stamping. Sa iyo pa kayo. Magkasakay na kita glansa. Tabok nga to sa pikas tampi, Ka-Andres. Paspasan pa nato ang atong mga lakang. Nagagad ko ni mo, papasyento. Niya nakita sa lungsod, Kalosyo. Mausap na natong tel. Kung natuwa na kita sa sintro sa lungsod, Ka-Agnes. Naibaw kami, Kalosyo. Sa magpara rin kita tricycle. Aron mato na to sa dungguanan sa lansya. Oh, Kalosyo. Mihayag na, oh. Luto na kanon, manang ila. Ang buwad ha, suping. Ayaw gud kalimti ang buwad, suping. Bulag na sad. Ayaw gud bagol-bol diha, suping, ha? Unsay buwad na sa, buwad na sa. Sige na, bulag. Malintian ka unya nako. Dara bagyud taon ng Rudy, ha? Para di ko nun nako. Pagsugba nagbuwad. Yan sa man, tungaon niya ako sa kabulag, budburon. Ang katunga mo ako isugba. Tungaan niya ako ng suping. Suway ko nagtunga kay magtunga sa ka sa akong pagtagad ni mo unya. Be. Nanay, sige na lamang ay. Tibok na lang na, kisog ba? Lagi. Ingon ana ba? Aron tibok paghapon ang akong pagtagad ni mo. La, sinday Mira. Nagadali. Day, mano ka? Oh, Mary. Oh, ngano, Mary? May grabe rin nahitabo na itong adlaw sa ilang pagbiyak ni Rudy ug ipapahasin to sa kampong regional. Ha? Unsang hitabo Nahurot ang mga kauban kay kisong sa mga kaaway. Unsa? Kinong kwintawan. Tuwa sila si Kalosyo ug Ka-Agnes. Ilang gigukod sila si papahasin to og si Rudy aron mahibaw sa nahitabo. Unya, ila pa kay maapsan. Maapsan pa tingali nila. Syo, Unsay lang po. nakatabok na sila sa Karodi. Ikaduha na yung balik anong nagsatabok sa pikas tanto. Sa ato pa. Mag-isulat sa pagpahipaw kanina. Ang delikado. Doon ang mga kaaway sa palibot. Sa mga kuta aron ilang batay. Ug sigurado kayo nga masikop silang doon si Rudy ug Andres. Sa atong buhaton, Lucio. Huwag kita kaimanan sa komunikasyon. Nagsaling lang kita sa mga balita sa radyo. Kapan kung nuwa pa magubang radyo, magkabalita o dandayin kita sa naitabo. Di paayo pa ang radyo. Ugma pa na ito makuha. Kay paayo man. Kung saan magkikaroon atong buhaton. Kung mutabok sa kita, mga to sa pikas tampi, maurag yapon. Dili na kita ito maabdan na ito. Kung saan mamalik na ito sa bukid. Agnes, babae ka. Sa akong buhaton. Ikaw mo'y tabok na to sa pikas tampi. Musukot ko. Bahala na unya. Dili ni mo sila matan. Basta ang importante kayo na may pawa ni mo ang sulong kamay ito. Kay dool ka na dito. Ig-imo da yung matahong balikan ako. Magpabiling kami din. Huwaton ka na mo sa iyong pagpalig.
nga magkanag palita sa malagpit ka mga palita. Kung madakpan sa duha, imog yun ka ng mahipawan. Kay tuwa ka na mas tuon dito. Osyo. Nagkinalan ka kwarta. Punilag ko sa kagatos ang akong 20. Sige. Mag-amot-amot na ninyo, okay? Bisag pila lang. Okay. Dali, aki mo larga na lang siya. Siapa mo sakay? Laga na! Dali, ninyo, be. Mularga na. Amsala na, be. Bahalag pila lang na. Dali. Yara. Tawata. Sige. Ato na ko. Masakay na ko. Okay. Kung yan ang tamobiya din kung makalawin ng lansya. Masakay ta. Masakatagpay sa masad din sa liluwan. Tuwa na sila si Kalusyo. May biya na sab sila sa dunggoanan. Ikulbaan ko. Murag doon na gyud umaabot nga lain o ngilad kay ngitabo nila ni Karuti o Ka Andres. Maayo na lang unta kung may makasulti nila sa dili pa sila moadto sa kuto. Mga 2 ka oras kapin gikan din sa atong gisubay Karude. Tuwa na kita sa atong kuta. Karude, Oh, unsa ka to, Ka Andres? matod ko pa. 2 ka oras kapin gikan ining atong gilakwan karon. Tuwa na kita sa atong kuta. Unsa imong giuna-una? Naghuna-huna ako ni Kameri. Ayaw ka bala ka. Oh, ganun mihunong kita pahasin to. Padayon ta. Balik sa agi, Rudy. Ha? Ganun? Pasaylo ako. Apan dili ka na ang ngayang mulahos ug kuyog nako gadto sa kuta. Apan, kinalang nga ihatod ka. Pahasin to. Ayaw na, ako na lang. Sige na, Dili anak. mahimo pahasin to. Kinalang nga ubanan tagid ka. Pasaylo ako nga naghuna-huna ako sa akong asawa. Apan, huwag ka to magpasabot ug unsa diha. Pahasin to. Tara, padayon ta. Sige, ikaw ang mahibaw. Tana. Adto ko mag-standby doon sa presinto sa kapulisan. Kung unsay may tabo, may bawaan dayon sa mga pulis. Adto ko dito magpaabot. Hay na ka sila dapita karon si Karudi o Ka Andres. Nagpaduol si Agnes sa kapulisan aron iya day may bawaan kung may mga hitabo man. Milabay ang 2 ka oras. Samtang si Rudy o Jacinto duol na sa kuta. Karude, anak. Tiyan kita sa kuta. May mibaw sa sinyas. Usban ako. Wa man gihapon. Sumakay na itabo. Oh. Ganong gikak ni mong imong armas, Karude? Ni anak kita sa atong kuta. Ha, anak? Usay mo nakita, anak? Karude, anong gikuha ni mo nga akong armas? Anak? Usat na nakakadinakpan. Jacinto de Castro. Rudy, anak! Pasaylo ako! Ako si Major Rudy Almendas! Rudy! Usa ako ka-opisyal sa militar! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!